Maayong adlaw sa iyohang tanan diha mga amigog amiga diri sa social media. Mga busing sa kaumahan. Nata diri sa kalubian. Usa sa mga kailan ako gipatrabaho ko diri og libor ang hornal tano kay tungod sa ang ato ang produkto nga uling nga kahoy dili pa basta-basta magawas tungod sa kaguba sa dalan kay karon sige ganig ulan. Nang sadlan sa ta diri pang hornal atong interbyuhon ning usa sa tag-iya diri sa kalubian nga akong gitrabahoan. Ato ning pangutan-on og dili ba siya lugi sa iyahang pagpatrabaho diri sa ako. Boss, pwede ko mangutana si Muha, boss? Oh, mutana lang boss. Unsa man boss? Kanang kuan boss ba? Gipatrabahoan man gyud nimo karon. Dili ba ka lugi aning imo pagpatrabaho karon? Sa imong unahuna, mahal ba ang kupras karon? Sa pagkakaron boss, nga ang presyo taas ang presyo nato, mura og dili jud ingon nga lugi ron magpatrabaho ta og kuan pagka pareha sa kanang kupras. Ya, lamang ta kayo. Kay tungod sa presyo nga mahal jud. O atong nadungog mga busing sa kaumahan no kamo diha kung namoy produkto nga kalubian. Murag lamang-lamang jud og magpatrabaho. Di para sa una no nga lugi yun kayo ang mga tag-iya. So kaming mga trabahante karon, kami ra gyud taon ani ang wala mo taas. Kay di na magin mi motubo bisag unsaon. Na ako diri karon na hornal ko niya kontrata daw na ako ani tulo ka adlaw. Samtang dili nimo init, magsige sa akong trabaho ani sa lain kay di makagawas daw akong produkto dito. Nya isa pa magkumpras ko sa area dito sa Pikas. Abril pa. Oh, nakita ninyo og nadungog ang tag-iya sa kalubiano oh. Mao ni ang among gihagbasan dinhi. Paingon pa ni dito sa ubos. Unya ang panahon na mo dire, kung hibalo lang mo, mukalit lag ulan. Pero okay lang yapon kay mutago-tago raman mi aning punuan sa kalubian. Mao ni ang among papel diri sa bukid. Kaming mga mag-uuma dire, mga trabahante diri sa bukid. Lahi man ang mga trabahante sa syudad. Lahi pod ang mua diri sa bukid. Naning kamot pod mi dire, dili lang pod para sa mua, kundi para sa tuang tanan nga magkinahanglan sa amo ang mga produkto. Siyempre, kaning lubi, inyong nakita no. Mahal man kayo rong lubi, mahal pod kayo ang oil. Inani mi dinhi sa pagkakaron. Mao lang sa siguro na akong ipakita sa inyo ha, kay gipamaak naman pod gani kog ligwan. Oh, tanawa ang among tag-iya sa kalubian oh. Smiling kayo bisag nagpatrabaho siya tungod kay dako daw siya ginansya ro panahon na oh. Oh. Smiling kayo. Okay kayo din. Inaani ang mga tag-iya nga tan-aw nila dako sila ginansya. Magpatrabaho gyud ni sila pero og barato gani kayo ang lubi. Nagi panahon nga manghilak po ni sila. Kay kung dili po nila patrabahoan og ginagmay, dugay mahuman. Iba lang mo unsay mga dako nila expenses ang pinakadako. Kay bayad tanan. Og kaning hagbas sa lubi mao ni ang pinakaunang proseso sa pag kuan sa lubi. Kaning maglimpyo ta maghagbas samaan ni oh. Hagbasan. Mao ni ang pinakauna nya. Ang sunod ani karit. Dayon tapok. Ako na pong ipakita sa inyo sa sunod nga pag kuan ako di kaning magbunot na pud ko ani. Sa pagkakaron mao lang sana ang akong ipakita sa inyo unta kining ako ang mga video diri sa bukid. Kakuhaan ninyo ning mga pagtulunan, i-share ninyo ngadto sa uban. Ang katong wala maswito bahin sa bukid, dili na magsig-reklamo nga kaning taga bukid luoy kayo sa tinuod lang. So manghinaot lang ko og daghang salamat maayong adlaw.